Duha ka Bisaya nga mamahimong santo sa umaabot. Arsobispo sa Subo Jose Palma mipasabot nga dili kini imposible tungod sa natampo sa duha ka mga pari aron mapalambo ang pagtuong Kristohanon ug daghang mga tawo ang nakabig aron mapadul sa Dios. Ani ang report. Atol sa Pontifical Mass, subay sa pagpahigayon sa National Conference sa Servant Communities. Sa iyang wali, gipalanog ni Arsobispo Jose Palma ang iyang paghinaot nga gantihan sa kahitasan ang nahimo nila ni Monsignor Fred Krickenbick o Father Leonardo Polinar sa simbahan. Gipahibaw usab sa Arsobispo nga wa siya'y ordinahan sa pagkapari sa Archdiocese of Cebu nga dili mo paubos sa Life in the Spirit Seminar. Ang duha ka pari nga mitaliwa na iyang gihulagway nga mga pilar sa charismatic. Si Krickenbick nga nag-umol sa kamadrihan sa Living the Gospel Community, samtang si Polinar mo ay nag-umol sa Covenant Community nga Servant Communities ug ang pundok sa kaparian nga Pache Missionaries. Samtang sa iyang wali atol sa opening mass, gihulagway ni Auxiliary Bishop Ruben Labajo nga instrumento si Polinar ug ang pundok sa mga charismatic aron maumol ang iyang bukasyon isip pari. Subay niini banhawon pagbalik ni Labajo ang parokya sa Santo Rosario isip sentro sa kalihukan sa mga kahugpungan nga milangkob sa mga charismatic group. In our life as charismatic, there are many instances that we are on a journey, not only with each other, but for others. Si Febrino, Chair sa Commission on the Laity ug National Coordinator sa Catholic Charismatic Renewal International Service o CARIS Philippines, nga mismo si Pope Francis maoy miumol sa bag-ong kahugpungan sa mga charismatic group aron mas mapalapdan pa ang serbisyo nga mahatag niini sa simbahan. Pope Francis said, I expect you that you share with everyone in the church the grace of baptism in the Holy Spirit. Sa pakighinabit sa GMA-RTV Balitang Bisdak, gipasabot ni Palma nga dili man layo ang posibilidad nga mamahimong santo sila si Krickenbick o Polinar. And we pray that the Lord will reward them for their goodness, whether they become saints who are honored in the altar, depende lang kay Lord. No? Samtang giawhag usab ni Palma si Barino ug ang kaparian sa Pache Missionaries nga mohimuong giya sa mga kalihukan ang duha ka pari isip haligi sa charismatic sa Sugbo. Uban ni Clans Gabuti ni Cleofer Lumayag, Chalo Valiana, Balitang Bisdak.